Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita Wadyo ko na matawag or bisan mag-message na lang niya si Corina. Ngano ka? Naibaw ko sa number nini. Ba't dili ko buot nga buhatag ni Francie? Kaya di ko gusto nga magkontakay sila. Shit! Gusto kong makigsulti ni Papa ninyo, Pransing. Alolatan siyang. Oh, kimingaw ng good me ni Papa Francela. Ay, usaon man ninyo sa pagpakigsulti sa inyong amahan nga tuang man siya slayo. Namanggoy cellphone si Mama Corinla. Gani, gipalitan man siya ni Papa. Apil bitaw to sa gihato ni Tito Gregi ganino. Oo, di ay no. May cellphone di ay to. Naapod gani di ay to number ni Papa ninyo. Ingnas mama la, nga tawagan si Papa. Bisag, makasulti lang namo kadiyot si Papa lang ba? Mao. Aw, kung kamo di ay ang moingon. Ay, mura manggutol na suko si Mama ganina. Hasta gani sa pagpanihapon ganina, mo ay tingog-tingog. Bitaw ay tingog-tingog. Basig nasuko siya namo ni Kuya. Uy, dili, uy. Importante manggod nang makasulti ninyo ang inyong amahan. O usa pa, nganong masuko man siya ninyo. Be, unsa may rason. Oh, Oo, di ba? Sige Mao. lang, dinhi lang mo. Akong atuon, akong istoryahan. tingali kasaban ming mama la. Bitaw la. Uy, nga nugong kasabaan man mo. May magnakasaha mo. Ako ray bahala. Nganong wa man nimo gamita og itaod ang SIM card sa cellphone. O sabay gamit ato. Nga buot man untang ikasultis mga bata ang ilang amahan nga tuwa sa Cebu. Sige lang, matansyang. Ako ra lagi ng gamiton. Kanos apa man be? Ha? Gimingaw ng duha ni Franceng. Maayo untag ilang ikasulti ang ilang amahan. Kay labing siguro, naglaom sa dito sa Franceng dito si Bunga, manawag mo niya. Kay gipapalitan ko kaniyag cellphone. Lagi. Ako tarong aplihan. Karon na. Ay, Usa pa may imong gidugayan. Lihok na. lagi. Sige na. Pastilan gid ning inahana. Nagkalaom naman lang ng gabi eh. Wa pa man makasend si Greggy sa number ni Corina. Din lang ko mo-follow up niya. Kay namalihog lang raba ko niya. Apos sarang kayo kung apurahon ako siya. Tingalig, wa pagid si bakay gayon og adto sa mua o baka wa pa niya masugo si Apiot. Suma sa iyang giingon nga iyan ipadtuon sa amo. Si Deco rin sab. Unsa may problema nga hangtod ron. Wa man gid siya manawag. Bisan sa pag-text na lang unta. Siya ro naman sab. Ngano? Gikalimtan ako niya. Wa ko'y importansya niya.
Hugaw na tingali nga akong una-una. Pero mato di Craig nga adlawan pa niyang nahatod ang cellphone. Nga no, nangluod paghihapon siya nako. Tungod kay supak sa iyang kabubuton ug sa amo mga anak ning akong pagpanarbaho din sa Cebu. Oh, ako nasayod pa lang siya nga masupak kini sa akong kabubuton nga malayo nila. Nga gipugos ko lang nga akong kaugalingon sa pagpalayo nila para nila nga akong pamilya. Ug sa kaugmaon ni Dudut ug ni Miles. Oh, may nag-text. Basang si Corina na ni. Di ay. Si Rian di ay nga taga Human Resource ang nag-message. Nag-dinner ka na? Ay, nanguntahan ako nakapanihapon na ba ko na ko? Naunsa man yung babayhana. May mong masayop ko pero kining yung pag-message na ko pero may murag dili. Hugaw ra kay ko na una. Hindi ka larag yun ng iya. Wow. Pastilan. Si Rian. Nanawag na magundi siya. Oh, sa mayang tuyo. Tubagon ko baka ni siya. Tubagon ka na ako. Pastilan. Nitawag niya po siya balik. Murag iya gining ipatubag da. No. Dili. Ay, salamat. Kalit lang naputol ang iyang pag-ring. Masabot nga iya ning gipindot. Kay, wa man ginako tubaga. Bisag, ikaw pa ka to niyang miss calls nga rin ako. Ay, wag sila manawag na ako. Dahil ko rin. Kung nasayod ka palang kung unsa nagibati na kong kamingaw ninyo. Kung nasayod ka palang. Oh, basta lang. Siriya naman sa tingali ning. Oh, lain nga number. Si di ko rin nakaning mitawag. Siya nakaning. Kana ka ikaduha na nato ning pagtawag. Ug wa gihapon niya tubaga, Dodot, Miles. Tingalig na katug na ang inyong amahan. O baka may lain siyang gikabisihan. Si Papa, oy. Ato na lang ni i-off. Ayaw sa ko rin. Huwaton lang sa nato. Basig, tubagon na daay na ron ni Papa. Bitaw ko rin na. Noon sa ka ba, uy? Guniti ang cellphone, Dodot, kay tanaw na kung natrangkahan ko ba ang tindahan. Ambi. Unsa man ning inyong amahan, uy. Nagsige man lang sa digring iyang cellphone. Wa man sabgyud tubaga. Ay, Basig nag-overtime sa trabaho si Papa la. titaw la. May posibilidad. Pero ingon arong orasa, dili naman ron oras sa ting overtime. Pwede ugma na lang ninyo tawagan og balik ng iyang number. Gila, ugma na lang. Iyo sa la, kausa na lang. Tawagan sa natog balik. Ugma na lang. Kay basi natug na po si Papa. Di ka po sa trabaho. Ayo sa laki, kausa na lang. Siya o. Ay, nananda, kamo lang una diha. Kay bao mamuan. Ariun ko usa aris maman ninyo. Sige. Sige la, tawagan na to balik ko yan na. Sige na, kausa na lang ba? Di na lang, oy. Be. Mitawag na sa balik ng pera.
Ay, nagduha-duha kay kog tubak ini. Kaya ba sinog si Rian ro gihapon niyo niya? Lain lang number ang iyang gigamit. Ay, i-off ko na lang gani. Pero ako lang kung mutawag sila si Corina ug ang mga bata, si Dodot ug Miles. Pero, dili ka nga, si Corina ni mitawag. Gusto dito, saan ko man ini? Bahala na. Tubagon ko na lang ni. Kung si Rian manggani gini, ako lang yung nga, may gikabisihan ko. Hello? Hello? Po Francing? Ikaw ni pa? Hello? Miles? Miles? Day! Ikaw ni? Ikaw ni, Day! Papa! Miles, ikaw gini. Ako ni Day, si Papa ni mo, Francing. Kumusta naman mo? Si Kuya Dodot ni mo, si Mama ni mo, Corina. Hello, Papa. Idudot ni. Dodot, Dong. Kumusta naman mo diha? Kumusta naman mo? Papa. Gibingaw na kami ni mo pa. Gibingaw na kaayo ni mo. Kinuo ko. Ingon ka, magsira ka na sa tindahan. Wa pa man lagi. Milingkod ka rin manggudhinoon din he. Karon na lang taod-taod matansyang. Kay basin naapay mo palit. Maayo na lang. Hey, nagkalaom ng gabi. Napagihapoy mo palit rong mga orasa. Wa manggani sa hayag pa. Sira na nato ning tindahan. Oy. Aron nga adtoon to ni Mos Dudot ug Miles nga nagbalik-balik og tawag sa cellphone ni Francing. Naakaunta og ba nila? Kaya ang man kung sila rang makigsulti ni Francing. Unya ikaw, dili. Kung importante pa miniya ngayang pamilya, ma. Ganihara unta niyang gitupag ang cellphone. Basig may lain na siyang gikalingawan dito. Mauwa niya tubaga. Corina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!